Di muminos sa 20 ka mga turista ang patay human sa pag-atake sa gituuhang militanteng grupo sa teritoryo sa Jammu ug Kashmir sa nasod sa India kagahapong adlaw Abril 22. Mo kining giila nga worst attack sa mga sibilyan sa rehiyon sa Himalayan human sa pipila ka mga tuig. Ang maong pag-atake nahitabo sa Pahalgam usa ka popular nga destinasyon sa manindot ug talan-awon nga kabukirang dapit sa rehiyon diin dagsaon gyud sa mga turista ilabi na sa panahon sa summer. Nasayran nga mas idaghan kumpara sa nanglabay nga mga tuig nga mga turista nga mosuroy sa nisgutang lugar human na sinati ang pagminos sa mga insidente sa militant violence apan karon subling ni balik og mikalas og mga turista. Suma pa sa mga nakasaksi nga sa pagkadungog nila sa buto-buto gatuo lamang ang mga tawo sa palibot nga pabuto lamang kini apan sa dihang nadungog na ang mga syagit sa mga tawo nasuta nga pinusilay ang nahitabo dito na nagsugod ang kagubot og nagihay na sa pagpanagan ang mga turista. Sa usa ka Indian Express nga newspaper gibutyag nini sa report nga anaa sa duha ngadto sa tulo ka mga miyembro sa gituuhang militanteng grupo ang nalambigit sa pagpamusil. Wala pa usab gipagawas ang mga nationalities ug identity sa mga nakalas nga mga biktima sa pagpamusil. Samtang sa usa ka social media account ni pagawas og mensahe ang militanteng grupo nga Kashmir Resistance nga ilang giangkon ang responsibilidad sa maong pagpangatake.